Sari. Parang, agad ang luto itong susasawa ng mulami. Sari. Tawag si Ate Terry, guys. Nagsayaw-sayaw. Lagyan luto. Oh my God. I'm excited to eat. Uy! Wala! Hi guys! Batok adlaw jung tanan. Ako na pa di si Terryburst. Karong adlaw, July 19, 2021, Lunes. Nja. Diag hapon ko sa Tagbilaran. Sabay sa anging agaw. Basig ugman ako muuli, puhon kay. Yimingaw na pagkuno nila dito sa Alicia. Mingaw mo na ipod. Mingaw kong liksi. Uni Aliana. Mingaw kong liksi ini kagabi ka nang nay. Pagakas dito siya. Mapakis. Magunay. Di siya pwede matugog. Di maka ato sa among kwarto para makis. Nang duhay program yung gakas. Lagi mingaw kong liksi. Muli na ko ugma pohon guys lagi kay siya nanay pod sige nagkagao. Mahadlok lagi sila mag-inasarara ko. Hindi ako di mau ko mahadlok. Bisag na ko sakit di ko mahadlok. Kay sa may Ginoo nag-uban kay buha mga ko nga di ko pasagdas Ginoo. Bisag ako rang asa di ko mahadlok. Kare pod sabay sa angin agaw septi man pod ko dari. Kay mura nang ko dari kuan prinsesa ano ko buhat. O, problema dari kay pinanggap ko nila. Tidak dapat ko yung mga alaga dari, pinanggap ko nila. Mga bata aja dari kay mag-uudod sila na. Kapos apo naghuhinag paglagi ko. Nja. Agsi, jirin og si Along. Nag-uudod ba? Hindi pang ito na iti. Ang sarikati, ang sakati, may answer. Mag-uudod sila na. O, ito korang na ba ko kay huhinag taglagi. Gapon lagi namili ko laban ni man hiling kay naman na. Anja. Wa ako nakatiwas ug pamili kay pagpamili pa na nakatuog maninuong ko. Buang na to. Kanang nay natingana ko kay pagmata na ha. Iarins ng Along. Siya na nagbutang sa mga sinina ato sa kabinet. Nadlag siguro to siya kay nang hida-higda man ko para nakatugo. Zalay man yung mga bata dari kay karoy na gali ko. Manghadlok man. Labi nagtukaran ko na. Manghadlok sila managan. Nza wag kay og kanang na magpa-check up lagi ko. Ari madyo ko muuli kay lajo pa tong Alicia sa Tagbilaran. Nza kapon na namo ko ni check up lang hapon nang gadyo ko mauli. Murang dari ko sa ila mo. Matuog. Mga lipay po na sila kung ari ko dari. Kay, naara naman sila sa unas mga bata pa nga. Ako yung lagi nagbantay na nila. Mga lipay po, bubisita ko dari. Sa karong kating panood to naman, muluto na po ko. Ag-request ni Jirin kay sinigang mang kuno. Ako yung magluto o muari ko dari. Pero atos bahay guys, parang sarag ko muluto. Kaya kasagaran kay sinanay man. Sa mga nakahiwa ako para sa gol sa sinigang. Nja. Ay bagang panakot. Agang mo lang to sa bike na sa mga pinaisan. Sinugba, kinirito. Hi, guys! Nga na radyo yung maltos bay. Parang sa radyo kong makaluto o mga sinabaw. Yung nga na mga nilaw. Parang sarap kay sinanay may muluto. Maunang inigulan na sa Alicia. Di na ko mahadlok. Muluto na gazago. Agang nga na po ka ko sa bayan magluto. Unja. Inigtilaw nila sa lami. Ganahan ako luto kay. Niya mas Ate Gina nga. Nga ko nung luto ara ko nung kaalami. Di. Muluto na ko sa bahay. Pasinday mo yan pa sila lami. Di ako nitigluto. Mayaman akong kusinira. Chip cook na ko. Sige na guys, kaya asarin ko anon. Asarin tataron ring baboy. Siya ang iyong kailangan, sundigan sa buhay mo.
Siyang araw mong lagi at karamay kong sawi. Siya ay si Jesus sa bawat sandali. At may katatahan. Kanuhay ka mo. Humok mo. Karni hagi siya manis-perisip. Moro yung gahi. Kano pa po. Kano na ugawas. Kaya di apalagi minasaring sidaan. Sa pamahaw. Kano panood tumuluto naman po. Gadog mga kaas mga bata. Kaya hindi naman managnaw sinigang. Yeah. Yung bata dia. Ya. Moring naw sinigang ni. Mabuhay rin siya isang sidaan. Bentag udto hapon sinigang. Sunod na pod. Sinigang na pod. Okay rin ita. Kaya may isang paborito. Kilig-kilig pag pinigkaon. Nagkilig na. Muli ganda sinigang. Asim kilig. Na, asim kilig. Udah ba tayo sinigang mix? Wah, siguro. Palit sa dato ka. Sinigang mix. Sa tindahan. Ang patakak. Dari sinigang mix. Kompleto ko sang panakot. Magkuha na ko sa karne. Maghiwa. Kasi na oras din. Oras. Panood to na magka na. 11 to... Dawa na ka? Tama ba? Sige na. Nanglag ako. Hindi ka maingat. 29. Na? Mistura man na yung panudugay. Kung kasabot o mga sensay, sensay, magka, naamang na baka? Naamang na baka kami sensay, magka? Naamang siguro na, ala. Di ko amang. Maamang na ba si mo sensay? Masa di amang? Amang ba kanan di ka istorya, yun ra? Sangge pakep sandaan, jadi keman sa buwan ang... Sige guys, kaya sering pagano lang niluto. Bye-bye. Ang malami. Bye-bye. Bye-bye. Udah na po. Wagi. Kanina po? Kanang batong. Ano? Betul na? Kuha na. Hagkuma. Kana to. Very good. Ay, dili dahil mamasik. Di mo ka malagsik ka di mo na pinirito. Madik masisag malagsik ka di mo ka malagsik. Untuk taklubi. Ihugaw na. Ilaban sa basuran. Ano? Kaya buka-buka na kang sinigang. Luto na rin. Mo ni ganas mga bata dari sinigang na. Marunong sinigang. Atos bahay jadi ko makakaog sinigang. Di jud makalutog sinigang sa bahay. Aga mang maluto sa kares bahay sinapor ka jadi ngag beteng asam-aslem. Di ka jud may makasuway og sinigang atos bahay. Kaya nga naman, tatay di man mo kaon. Ignorante man. Hindi makaon? Ignorante man kay asliman. Aslim ko no bet lang lawang mga tanong ba? Na, tilaw ko te. Tilaw ko. Sabi, Tilaw ko. mo na kanin. Tilaw na pod. Kapit na. Sige, tilaw. Dami. Nagatilaw na sa ganiha. Nanganad. Sali pa nga. Yan, nagpanood to. Wag pa naluto, ew. Nagdadag magbatong. Huwag pa din. Huwag pa din. Wala pa naluto. Asal na, uy, ikaw na na. Saling na itong panakot. Si panakot. Hapit ng kamauman, te. Kasama ka? Sa hapit ka ni. Gahit ang magkarni. Ang kira na. Mating-manding magkaning karni ha. Din. Tong Masig manding ni din. si manding. Manding magkaning karni ha. Kasama ka manding ang karni? Nope. Kana bang anay? Unsay anay? Anay ba? Unsay anay? Alam mo, anay nga baboy nang naghanay anak. Pagkana natin, Halata. garlic. Agad ang luto, itong sila ang mulami. Tawag si Ate Terry, guys. Nagsayaw-sayaw. Lagyan luto. Uy!
God. I'm excited to eat. Uy! Hello. Nahaman na sa may panood to. Mabusugan na sa among sudaan. Sinigang. Kami Kami na. Idugang ko. Dugang. Karuhaning dugang. Busuk na na. Buyag. Anja, mamili na ko sa mga sanina uban. Gamay nila man yung piliin nun. Piliin na hadaan kay arang ugma iniglakaw na he. Wa na yung piliin na nun. Ani, agamanda na gahapong sanina ang hinubuan na mangilabhan. Di kay bakate kung mamilo may nga wala ka kay mag ija rami pilo. Example, mamilo rami sa amo ang mga sanina. Ano na kuno mag-ija rin kung silang pilo. Ewan Sunod na si mama. sunod mag-ija na po muglaba. Sige guys. Dako na mi. Mag-ija kung silang pamilya dahil kuno ugwa ko dari. Salamat sa mga tao nga nagmahal na. Salamat Ate. Salamat ka dun Jujud. Diyan ka tapong mga nanaway. Salamat pa ka dun Jujud. Dili ko muna kong vlog. Ito mo kag basig mapula na mo sang naong. Sige, bye! Bye! I love you. I love you na yung tanan nga nagmahal na.